Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss ng alagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higala nga Biyernes og pizza 3 na buwan sa Oktubre tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong maisgutanan karong butaga mga higala, severe tropical storm nga si Paulo mas ni kusog pa. Samtang nagkaduol sa Northern Aurora ug Southern Isabela, din gipaabot usab kini nga mo landfall karong buntag. Straight to the point. Grabe ni magkatalagman mga sukit tigpaminaw ha. Ni ata mga higala sa atong nasinati nga katalagman sa Northern Cebu kini nga linog. Yan ni apagyud mga higala bagyo in town astilan Ginoo ko. Mo na nga dugang mga pagampo no ang atong pagabuhaton alang sa mga nangamatay sa linog o alang sa mga biktima sa linog dito sa Northern Cebu. Makaluluoy nga kahimtang mahigala ang ato mga kaigsunan nga naa sa mga hospitals gipagawa sa hospitals gumikan kay naapay mga aftershocks. Apan ang problema sad mga kagalaan kay kinini ang mag-uwan sad mukusog sang uwan problema dako nanas gawas kinahadlok sa linog. Uwanon pod mga higala porbida. Mo ni mga kagalaan tong sitwasyon sa northern part of Cebu mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin nakalas tungod sa kusog nga linog sa Northern Cebu, nisaka pa sa 73, samtang 297 usab ang nangaangol. Straight to the point. Kahapon mahigala 72 man to, karon na 73 na. Ang nahibaw-an og na tala nga namatay sa linog. Straight to the point. Samtang gitapos na sab kagabi ang search, rescue ug retrieval operations sa duha ka adlaw human sa kusog nga linog. Straight to the point. Human usab nasusi na ang tanang apektado nga mga lugar. Tutukan na karon ang relief o rehabilitation efforts sa mga lugar nga naigo sa mga linog. Straight to the point. Natanig pagtagad sab karon nga buntaga mga higala gahapong adlaw si Presidente Ferdinand Marcos Jr. migahin og 200 milyones pesos nga tabang alang sa mga LGU. Mga hospitals o hospital dito mga higala nga naigo sa kusog nga linog sa Northern Cebu. Straight to the point. Mga bus ni pasayrohan sa Northern Cebu, 50% pa lamang ang nakabalik sa pagbiyahe. Human sa linog tungod sa nangaguba nga kalsada sa og inguman pagkaguba sa pipila ka mga taytayan. Straight to the point. Gi-assess mahigala sa Department of Public Works and Highways ang mga nanguba nga mga infrastructure. Ang taytayan og uban pa mga sukid tigpaminaw niabot og 3 bilyones pesos ang damages mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Perting paita mga higala. Onya atong tagagpagtagad nagpadayon ang ato usab nga relief campaign sa DYHP RMN Cebu ug IFM. Nabot na karon og 705,505 pesos. 700,000 na kapin ang ato mahigalang nadawat dito sa CBA ng DYHP. O gaamo mong gidasig sa gihapon sa pagpadangat sa inyong mga tabang o sa bisan unsa nga pamaagi GCash natay itong GCash number datay atong bank account sab pinagi kay Inday Marisa Abajes atong gipunan ito mga GCash numbers karon mga sukit tigpaminaw gumikan kay dunay uban nga ni traffic sa to or dunay problema sa tong uban Perting saktuha gid ang tatulay Inday akin nga nag-meeting ta tong GCash tumilabay semana unta no pero na-postpone mga sukit tigpaminaw. Mo ni mga hinungdan ron nga ang atong mga staff dire o kasi available mga higala nga okay pa ng GCash may itong gigamit alang sa pagdawat sa mga hinabang sa mga kaigsunan ambag-ambag mag-share ta no mahimo sad nga mo dawat may dire do na mo mga tubig nga ipadara o kisad no mga dilata kay mao ni ang gikinahanglan karon mga tubig mga dilata
Kanang mga pagkaon nga madiretso nagkaon, no? Ayaw lang sa to ka na mapanos sa dayon dakin. Mo ni ang panginahanglan nila sa muna nga kung doon na mo itabang, mahimong inyong i-GCash, kami na lang mo palit ana unsa ito mapalit. Pero mahimo sad nga doon na mo yung mga tubig nga ipadala o sad atong dawaton nas tong sibianan. Daghan ni karon ang mga organisasyon sad nga naghimo, kita po nihimo sa tas ato mahigala sa DYHP RMN Cebu IFM. Ang uban nga mga LGUs nihimo sad, ang uban nga mga private companies nihimo sad. Pinaagi usab mahigala sa panawagan ni Governor Pam Bariccuatro nga magtinabangay ang mga Subuanon mahigala ang spirit sa mga Subuanon, no? Sa pagtinabangay, salamat kaayo nagkadaiyang mga kumpanya, mga kaigalaan. Kagahapon ang Abuitis Group of Companies ni lihok sad mga sukit tigpaminaw, no? Ato na ibawan ang ilang kininiang mga kumpanya. Apil ang Vico, apil ang Pilmico, apil ang Abuitis mismo, ang ilang foundation, Ramon Abuitis ug uban pa. Doon na pa'y daghan sab nga mga nitabang. Ang IPI, apil sad mahigala nga ni himo og relief operation og ingon sab mga higala ang mga government nga mga LGUs lain-lain sad. So muna ang ginahimo karon mga sugid tigpaminaw, no, ang bayanihan, no, spirit sa atong katawhan niining panahon sa katalagman. Straight to the point. Unya natandog kay ko kagahapon kay usa ka buta mga kaigalan ang nianhi sa atong sibianan nga ni donate gyud, no, kay di sa kamaong mo GCash o iya mi anhi sa personal. Wanang mapasalamaton kog dako mga sukid tigpaminaw nga bisan ni ana, no. Bisan pa man sa ang kahimtang apan ni abot siya destong sibianan DYHP RMN Cebu. Og mapasalamat kog dako mga higala nga kinini ang natandog sa atong mga panawagan og kung nahimo ni mga higala niining atong listener nga usa ka buta mga kahigalaan, no. Mahimo siguro sab nato og ang uban pa dinha nga gitagaan og kumpleto gyud, no, nga panglawas, no. So akong acknowledge mahigala sa Inimisyo Insipido, no, nga nihato diri mahigala sa iyang hinabang. Straight to the O point. diyang giawhag tong mga kaubanan pod nga mga organizations uban. Og dili lang kato mga organizations mga buta. Imagine kaday kahimo sila ana. Ang uban pa gyud nga mga kaigsuonan nato, no, nga dunay tawag, tawag gikan nato. Dunay nanuktok sa tong kasing-kasing busa ato kini mga higalang paminawon ang ato maigsuon nga mga nabiktima in taon sa linog. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga kaigalan, Pope Leo the 14th nihatag sa iya mga pag-ampo o nipadayag og simpatiya sa mga biktima sa kusog nga linog sa Northern Cebu. Si Arsobispo Alberto Oy nakadawat og tawag gikan sa Papal Nuncio Arsobispo Charles John Brown aron ipadangat ang mensahe gikan sa Santo Papa. Straight to the point. Kini og uban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa